Guys, nalami guys, gadaob si Titing Singkahoy sa muang agi guys. Iyang gidaoban guys kay iya na hang amuan ang bangagan ang kuan karong mga orasa. Iyan ang gidaoban rong mga orasa ang amuang agi. Kay buhan nga dula na kuno makita na kuno ang among limpyo nga agitikat sa amuang pagpaningkamot rong mga siminahuna. So tara si Titing Singkahoy. Sayo kay siyang nitambong guys, inaani kakugihan ni si Titing Singkahoy. Kini iyang paningkamot para gini siyang pamilya. Ni siya guys, iyang gidaoban ng mga itapok ni mga sagbot. Dira si Titing Singkahoy guys. Bungo choko. Unsay kasulti nimo ting aning imong paningkamot karon ting para sa kahago nimo sa imuhang tibok simana nga pagtikad ning maong pagpanguma. Klase sa pagpanguma ting. Gamay lang interview ting para sa ato ang mga viewers kung unsa magi tumong og tuyo nimo aning imong pagpaningkamot ting. Ako sinitarbuhon. Tanawa sa na imong kwanting. Ako sinitutukan. Tutok sa aning kamera ting kay aron nga imong mapadayag ang tinuod nga gibati og unsaon pag idea aron dunay makuhang idea ang interview gamay ting. Hamubo ra kini ting. Unyara ka jet wa. Hamubo ra kini ting. Ato ni birahan sa kajot. Interview tantangan imong face mask ting aron nga makuha og idea ba sa uban natong mag-uuma ba nga kana ang kuan ba. Ano mapakay pud maswito sama nato. Unsa man nating pagkuan ting bagi. Gamay interview lang ting. Mao ni si Titing Singkahoy guys. Ako gini sige ko ang interview. Muram ni si Titing Singkahoy di mapa-interview. Ana na iyan ang gidaoban guys. Kuso na kay nagdilab ang kayo. Medyo diri sa akong nahimutangan guys. Medyo init-init yung kamay. Pero ako lang kining giantos gumikan sa tong mga viewers nga gusto gi nga makat-on og dunay idea nga makuha sa pagpanguma. Dili pita guys. Makuha ni pita. Mao ni siya limo ko ang inyong reporter ha. Dili pita. Kusog na kayong nagsigang kayo guys. Dira kusog na kayong nagsigang kayo pero gi-control gid niya ang kuan sa kainit sa kanang panahon guys. Nindot gid kayo ang pagdaog nga init-init ang panahon kay medyo wa gi mabuhi nga sagbot bisan pagbuhi-buhi kaunon gyud niya. Dira guys, Titing Singkahoy, gamay interview lang ting para sa ato mga viewers ting kung unsay idea nimo ani ting imo man gini siya gi kumbati ro mga siminahon nating. Gamay lang interview ting. Actually magdugay ang ato ang panarbaho sa pagkakaroon mga guys, kabuntagon. Og sayo nga atong gisugdan para sayo gisad nga kita ang atong agi. Pagbantay ting kay nang kayo ting ni dilaab sa dapit simuhang kiting-ting. I-dapli ng imong kiting-ting kay tingali niya makitkit sa kahing ting kayo ting. Muna siya guys ang amo ang agi karon mga siminahuna. Medyo dako-dako og lapad-lapad na gyud nga among nahimo. Nya kini amo ang gidauban ni karon. Tara. Among gi ba pato malana ito. Among gitagik-tagik pagdaob mga ka guys. Mga suki na mo nga nagsunod aning amo ang vlogs. Tara, kusog na kayo nga nagdilaab ang kayo. Doon na gid sa tiil ni Titing ang kayo pero wala gid kay. Iyang giantos ang kainit gumikan sa kalisulog ko adun. Mo na si Titing Singkahoy. Dira. Mo na si Titing Singkahoy. Alis to ting kay tingali nya tingog makikita na imong kiting-ting. Padaplin og gamay ang imong kiting-ting kini makaon niya nas kayo ting. Ting alis to ting. Mo na si guys si Titing Singkahoy. Nagdaob na gid siya guys. Nagdaob na gid siya. Di napita guys, makita gid ninyo ang amuang paningkamot ro mga siminahuna. Bantay ting. Kaya guys, dilaab og maayo ang kayo ting kayo. Pero wa gid mo palayo si Titing Singkahoy, nagbangag lang gihapon siya. Tara, pati ra ginuulan ni Titing Singkahoy. Inaani ang panguma guys, daoba na siya. Si Titing Singkahoy, ngaliba upi dilaab na pod. Si Alimokoy guys, may cameraman ni Titing Singkahoy ro mga orasa. Tara. Ning gihangin og mayo gamay guys, nya ang kayo pod guys, kusog po guys siya nga nagdilaab. Tara. Ang kayo gihangin og mayo pero ang kayo sad ni sigasig mayo. So, aniya guys, mao ni siya ang among pagpadayon aning amo ang pagpanguma karong mga siminahuna.
Oh, medyo dako-dako na gimi agi kaya nagsige ra may pasilong gumikan sa kainit. Oh, dako-dako na gimi siya na naagi pod. Oh, nya magsige pag gimi og uli nya layo kayo ang amo 30 minutos ang amo ang dahi una pa makabot sa mong yuta. Oh, kagitikat. Oh, tara. Bana sa babaw ang kayo guys. Gi ko ana siya gi kaon ng gipadung to dool padung to sa mo ang payag nga mo ang higdanan medyo ug maapil ang payag guys. Amo na giingon nga dakong buinas kay mas dako ang area nga imuhang mauma. Oh. Okay. Bungot sa okok. Inana na siya guys. Nya amo lang sa ning tapuson ang among vlog. Nya atangin niyo ang magpadayon namo ani sa sunod daw usab nga mga upload. Hinaot kamo kanunay mag-subscribe sa among channel nga Alimok Koy Tres Buhakak uban si Titing Singkahoy nga akong manghod. Ang nakanindot guys sa nindapita guys. Wala pa ginay kay gitanom doon na kay naani. Maayo ka ni. Oh, ayo makita guys ang kabulahan mo diri sa bukid. Oh, wa pa kay kita sok. Pero doon na kay naani. Pero ang tinuod guys, adire ni sa ubos sa mo ang mga kasagingan. Oh, libon siya pero namrodukto lang gihapon. Oh, diha na napita. Amo ni siyang gi tuba guys kay lisod man po kayo og ato na pasagdan. Oh, medyo may na ato makaon ni siya. Okay lang magsudan ta og saging. Labing sa matag usa ba. Di kay magsige tiglalis ang corona. Oh, tara. Daghang salamat. Ako ning kaunon. Oh. Mao ni amo ang kalipay ni Titing kung doon nami kagutom kay mawagtang na kamo aning tabangan ning saging. Among ko anong ako ko ano to babaw guys kay murag naapil magkasunog ang among payag guys. Bungot sa ukok. Hoy. Apil kasunog ang payag. Murag naapil yung kasunog ang payag namo guys. Bungot sa ukok. Mulai dong. Dong. Sabi kasunog lagi. Kali ba? Patay. Buanga. Salamat. Asura di ay mo ini. Ani sa payag guys. Nagtuog og napil kasunog ang payag eh. Kung tanawon nito sa ubos god, mura magdagpuot na ang asus payag. Wadi ay. Salamat taon prank ko din. Nailad ko da. Kung tanawon nimo dito sa ubos guys, ang payag nimo yapil na dyan siya kaon. Kapoy kong dinaganda. Apil na kong napil og kaon ng payag. Sa kayo. Hoy Ginoo. Salamat in taon. No pa di ay. Maabot rin ang kayo. Asura dito. Hadlok ba siya. Masunog ang payag. Nga ang masunog anak. Kaldiro po duwastilan. Bayan nimo. Kung tubig guys. Paputi uhawa. Hey! Bagong dagan. Nagtuog og lapid jud payag. Okay, daghang salamat og hinaot na amo kanunay sa kapiskay kadasig siyang panglawas. Dalay gyud ang Dios sa matag usa sa inyong pamilya. Okay, daghang salamat. May adlaw kaniyo tanan.